Manindot nga adlaw kaninyong tanan mga igsuon. Hinaot nga anaa mo sa maayong kahimtang karon. Ug kung naamoy mga Biblia, palihog kog abli niini sa Roma Kapitulo 5, versikulo 6 paingon 11. Ato kining pagabasahon. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga daotan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tawo ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tawo. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidakon sa iyang paghigugma kanato kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Ug karon nga gihimo na kitang matarong pinaagi sa iyang dugo, labi pagayod nga luwason kita niya gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway pa kita sa Dios, kipasiguli kita ngadto sa Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita napasiguli na ngadto sa Dios, labi pagayod nga luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanaara, nagmalipayon usab kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiguli kanato ngadto sa Dios. Mga igsuon, giklaro sa mga asoy sa ebanghelyo nga nahibal-an ni Jesus nga siya na tawo aron mamatay. Sayo og kanunay niya giisgutan ng iyang kamatayon didto sa Marcos Kapitulo 8:31 ug sa Juan Kapitulo 2 versikulo 19 paingon sa 21. Igsuon, aduna bay higayon nga nakahuna-huna ka kung ngano kinahanglan niya nga ipaubos ang iyang kaugalingon aron mag-antos siya ug mamatay dayon? Daghan pa unta iyang mabuhat kung nabuhi pa siya pipila pa ka dekada. Huna-huna ang tanan nga mga sakit nga iyang maayo, ang mga milagro nga iyang mabuhat, ug ang mga dugang nga mga pagtulon-an nga iyang mahatag. Apan dili kini mahimo. Ang Dios adunay labi ka daghang plano ug katuyuan. Si Jesus namatay para kanato aron dili na kita kinahanglan mamatay pa. Kinahanglan niya nga mamatay ingon usa ka sakripisyo alang sa atong mga sala. Namatay siya aron mabanhaw ug mapildi ang kamatayon. Kinabubuton niya nga gihatag ang iyang kinabuhi aron mahimo kitang makig-uli sa Dios. Makita nato na sa Roma Kapitulo 5 versikulo 8 paingon sa 11 mga igsuon. Tungod sa atong kasalanan, ang kaligotgot sa Dios ania kanato. Apan gipakita sa Dios ang iyang gugma pinaagi kang Kristo nga paghalad sa kamatayon dito sa krus nga maoy nagtagbaw sa iyang kasuko. Si Kristo mao ang hingpit nga pasundayag sa dako ug hingpit nga gugma sa Dios. Ikinahanglan natog ayo ang paghatag ni Jesus sa iyang kinabuhi aron mabuhi kita. Gisulat kini ni Apostol Pablo niini nga katigbanan. Ang usa ka sala ni Adan nagdala og panghimaraot alang sa matag usa. Apan ang usa ka buhat sa pagkamatarong ni Kristo nagdala og usa ka matarong nga relasyon sa Dios ug bag-ong kinabuhi alang sa tanan. Maigsuon ko kang Kristo, unsa ba ang atong balos sa Ginoo niini nga kamatuoran sa atong mga kinabuhi? Samtang magapadayon kita sa atong paglakaw sa pagtuo, hinaot nga kining kamatuoran kanunay nga magapuyo sa atong mga kasing-kasing o magpadayon kita sa pagsimba o pagdaig sa atong Ginoo o atong ihalad ng atong mga kinabuhi kaniya. Giimbitar ko kamo sa pagampo. Ang among labing kaayo og may gugmaon nga langitnong Amahan, salamat sa imong gihatag nga adlaw nga kami gialagaran usab sa imong pulong. Samtang ginomdom namo ang imong pagsakripisyo sa krus, nagpasalamat kami kanimo sa imong dakong gugma ug kaluoy kanamo. Ginoo, gisimba kanamo karon ug gihangyo namo nga abrihan nimo ang among mga kasing-kasing ug hunahuna. Hinaot nga imong andamon ang imong mga katawhan aron kami makasimba kanimo sa espiritu ug sa kamatuoran. Ipadayag namo nga ikaw takos ug ginabalik namo tanan nga himaya, dungog ug pagdayeg. Sa bililhon nga ngalan ni Kristo kami nagaampo. Amen.
Salamat Jesus sa imong gugma. Awitan ka namo, upasidunggan ang imong ngalan. Nahimo kang kabus, aron kami madato. Giantos mo ang tanan, pagtamay o paglutos. Kay gusto mong kami makaambit sa gugma mong higpit. Salamat o Jesus sa dako mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dugan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Yukbuan o halaran, pasidunggan ang imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Maigsoon, simbahon nato siya. Ikaw gisilutan sa di mo kasalanan, tungod ug alang sa dako mong katuyuan. Nga aron ang tanang motuo, maluwas gyud nimo. Salamat o Jesus sa dako mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dugan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Yukbuan ug halaran, pasidunggan ang imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Pasidunggan ka. Simbahon ka o Diyos. Salamat. Yukbuan ka ug halaran ka, Jesus. Yukbuan ug halaran, pasidunggan ang imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Salamat o Jesus sa dako mong gugma. Ikaw lamang ang pangandoy ning dugan. Awitan ko ikaw, Diyos nga labing gamhanan. Ikaw lamang ang simbahon sa tanan. Yukbuan ug halaran, pasidunggan ang imong ngalan. Kay walay sama mo, walay sama mo, Jesus. Mayong hapon kaninyong tanan mga igsoon ko diha kang Kristo. Ang kadagaya sa ihang gugma, grasya, kalinaw ug kaluoy maanaa ka natong tanan mga igsoon sa magapaminaw kita sa pulong
nga iyang ipaambit nga ri kanato karong kahaponon. Dili ko maglangan kung naamoy mga Biblia palihog kog abli diha sa Juan kapitulo 6 bersikulo 66 padulong sa 69. Ato ning dunganan sa pagbasa mga igsoon. Tungod niini daghan sa mga tinun-an Hesus ang mibiya ug wala na gayod mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an. Ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan? Anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami ug nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Mga igsoon, ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga atong pag-aambitan karong kahaponon. Magampo kita, ato iduko atong mga ulo. Labing gamhanan nga Dios, salamat Ginoo sa kahigayunan nga imong gihatag kanamo. Diin kami Lord God among gihiusa amo ang mga kasing-kasing ug hunahuna Lord God. Diha sa pag-alagad kanimo, diha sa pagsimba, diha sa pagtuboy, pag-isa sa imong buhi nga pangalan Ginoo. Ikaw lang ang angayan ni ining tanan Lord God ug wala nay lain Lord God nga matuboy nga maski kinsa Lord God ani nga kalibutan kundi ikaw lamang Lord. And Lord, among gipaubos among mga kaugalingon karong kahaponon, Lord God. Nangaliya kanimo ug sa imong balaang espiritu, Lord God, nga mao'y magasintro sa among mga kasing-kasing ug hunahuna. Diin among masabtan ang gusto nimong ipadayag diri kanamo, Lord God, ug among mabuhat ang mga butang nga gusto nimong ipabuhat kanamo. Lord, ikaw magapanalangin Ginoo kanako nga imong gamiton isip imuhang mouthpiece, Lord God. Nga mao'y magapamaba sa imuhang pulong, Lord God. And Lord, salamat Ginoo sa tanan, sa kusog nga imuhang ihatag kanamo. Ibalik namo tanan dungog ug himaya diya lamang kanimo. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Og amen. Mga igsoon, usa kini ka nindot nga paseyo nga angayan kaayo nato tagaan og pagtagad karong kahaponon. Tungod kay usa kini ka mensaheng relevant kaayo sa atong panahon karon. Di naata sa panahon sa mga pagsulay, mga problema, ug tungod ni ana daghan sa mga nag-ila nga Kristohanon nga nangapapag mga igsoon nangawala sa pasing sa ilahang pagtuo. Wala sila makabarog sa mga og makalahutay sa ilahang pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ug kini nga paseyo magatudlo kanato sa barog nga malig-on, sa pagkupot sa atong pagtuo sa Dios nga dili ta mga luya nga magpabilin gyud ta diha kaniya ug nahiuyon pod kini mga igsoon nga mensahe sa atong tema karon which is steadfast in Christ. Ug ang uluhan ani nga mensahe mga igsoon mao ang hugot nga pagkupot sa atong pagtuo. Paingon sa katapusang bahin ani nga kapitulo mga igsoon sa kapitulo 6 na ay nindot kayo nga panghitabo ug usapod kanindot nga pangutana nga kailangan nato pamanlandungan o tagaan nato og pagtagad maayong pagtagad mga igsoon karong kahaponon. Sa pag-ingon diri sa bersikulo 66 padulong sa 67, pag-ingon diri tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Hesus ang mibiya og wala na gayud mukuyog kaniya. Busa miingon siya sa 12 ka tinun-an ug kamo mubiya ba usab kamo kanako. Kung atong pagatun-an mga igsoon ang mga panghitabo nga ga-transpire ani nga kapitulo, atong makatunan nga kining mga tawhana ming talikod ug ming taliwas pud sa lain nga direksyon mga igsoon sa atong buhing Dios nga si Jesucristo. Ani nga pasiyo atong makita ang gipakita sa Dios kanila mga igsoon, gipakita ni Jesucristo. But before ta moadto sa akong giingon kaganina mga igsoon nga pangutana o tulo ka pangutana mga igsoon, atong tanawon sa kung kinsa gyud si Kristo sa kinabuhi sa uban nga mga disipulo. Diri sa Juan kapitulo 6 bersikulo 66 atong makita nga atong nga panahon daghan sa iyang mga tinun-an ang mingtalikod kaniya og minglakaw. Ang pangutana ngano? Aron atong masabtan mga igsoon nganong mingtalikod sila
o wala na sila ming padayon og sunod kang Kristo, kailangan natong ma-identify mga igsoon kung kinsa ning mga tawhana nga gimension diri ani nga bersikulo sa pag-ingon sa 66, tungod niini daghan sa mga tinun-an ni Hesus ang mingbiya ug wala na gayud mukuyog kaniya. Kasagaran gyud sa mga tao nga mingtalikod sa ilahang pagtuo ani nga panahon mga igsoon tungod kay ang ilahang approach, no? Tungod sa ilahang approach sa pagtuo, sugod pa lang sayop na daan mga igsoon. Basin mangutana mo, unsay pasabot nimo ani pastor? And to answer that mga igsoon, there are those nga ning duol kang Hesus nga ga-experiment lang mga igsoon, gapamatyag lang o gapaniid lang kung unsay mahitabo kung musunod kang Hesus, no? Mao ning mga known kay nga mga linya mga igsoon nga sunod lang gud tagod, wala bitay mawala kung musunod ta. Naay mga inaana nga mga pangunahuna mga igsoon. They are just interested kang Kristo in some degree lang. And they choose to pursue Him, mga igsoon, on a sort of a trial basis lang yun. Kung nindot ang resulta, well, maayo. Kung dili, okay ra gyapon, at least gitistingan nato. Ano yung mga well-known kay nga mga linya sa tao, mga igsoon, na ay mga pangunaw na pod nga inana. Ug mao gyud ni ang atong makita ani nga pasayo mga igsoon. Notice, una sa tanan na ay mga disipulo nga mingsunod kang Kristo nga una curious lang about sa gahom ni Kristo aning panahon na. Ang pulong nga daghan diri sa bersikulo 66 mga igsoon atong matrace balik sa sugod nga bahin sa kapitulo 6. For instance, diri sa bersikulo 2 mga igsoon sa kapitulo 6 nga nag-ingon, misunod kaniya ang daghan kaayong tawo kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Ang upat gyud ka libro mga igsoon sa Gospels, Mateo, Mark, Luke, John, nag-reveal nga si Jesus usa ka mamumuhat og katingalad-an nga mga butang o usa ka milagroso nga tao. Ug tungod ni ana, daghang mga tao ang nagsunod-sunod kaniya mga igsoon nga naglaom nga makakita og mga milagro ug mga sinyalis. Mao nang dili gyud katingalad-an mga igsoon nga daghan gyud ang mga wala. Pag-abot diri sa bersikulo 66. Kay nagsunod-sunod naman sila tungod kay curious lang sila nga makita ang gahom ni Kristo. I am sure nga daghang mga magsisimba karong panahon na who appears to be followers of Christ mga igsoon pero dili klaro si Kristo sa ilahang mga kinabuhi. Why? Kay para sa ila si Kristo kailangan lang kung naay panginahanglan. Nag-ingon bitaw ang Salmo 46 bersikulo 1 mga igsoon, God is our refuge and strength, a very present help in times of our need. In taon diha ra gyud mga igsoon ang ilahang panglantaw ni Kristo. Kini mga tawhana nga gisgutan diri mga igsoon, mauni ang mga tao nga mga sign seekers. No, gapangita lang gid og mga sinyalis, mga milagro, as long as something interesting mga igsoon nga naghatag og novelty sa ila and they are entertained, magsunod-sunod gyud ni sila. Pero mga igsoon gikonfronta gyud ni Jesus kining mga klasiha sa mga tawhana mga igsoon aning ilang panahon. Kung basahon nato ang Lucas kapitulo 11 bersikulo 29 nag-ingon diri, pagkadautan gayud sa katawhan ni ining panahona. Nangayo silag ilhanan apan walay ihatag kanila. Dili lang sila curious mga igsoon sa gahom nga gipakita ni Jesucristo. Apan karon atong tan-awon ang usa ka rason nga nung nagsunod-sunod ni sila mga igsoon. Kaduha, curious pud sila about sa provision. Di lang sila curious sa gahom o sa power nga gipakita ni Kristo. Pan curious pud sila bahin sa provision nga gihatag sa Ginoo mga igsoon kanila. Sa magapadayon kita ning kapitulo 6 mga igsoon, atong makita
sa istorya nga si Jesus nagpakaon ug mukabat 5,000 ka mga lalaki, wala pay labot ani mga igsoon, mga babae, ilang mga asawa ug ilang mga anak. Human ani nagmilagro si Jesus mga igsoon. Minglakaw palayo sa panon. Tapos gisunod-sunod siya sa mga tao. Atong tanawon mga igsoon diri sa bersikulo 26 nga nag-ingon, si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Nangita kamo kanako dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo, kundili tungod kay nakakaon man kamo sa pan og nga busog. Mao ni mga igsoon ang laing grupo nga gasunod-sunod ni Hesus. Ug kini nga grupo nagsunod-sunod dili lang sa milagro nga ginapakita ni Kristo mga igsoon, kundi nagsunod-sunod pud ni sila. Kay nakasiguro sila nga dili sila magutman. No, sigurista kaayo. Nga mapuno yun permi ang ilang tiyan mga igsoon. Paminaw nila kung magsunod-sunod sila secure na ilahang pamahaw, paniudto o panihapon. Apil pa snacks. Kini nga panon mga igsoon nagrepresenta kini sa mga tao nga gasunod-sunod lang kang Hesus for purely selfish reasons. They just try Him out aron makita nila mga igsoon kung unsa pa ang ma-offer ni Kristo Jesus kanila. As long nga puno ang ilahang tiyan ug maayo ilahang paminaw, magpadayon gyud ni sila sunod-sunod mga igsoon. However, it is likely sa dihang kining mga tawhana gitawag ni Jesus mga igsoon sa kinabuhing Kristohanon nga puno sa pagsakripisyo ug selflessness. Mao pod ning panahon mga igsoon nga kining mga tawhana ning talikod ug ming kalagyo. Kining mga klasiya sa mga disipulo mga igsoon gusto lang musunod sa Kristo nga mupakaon ug mupanalangin sa ila. Og Kristo nga dili mupakya sa ilahang panginahanglan. Nga malipay, nga maglipay kanila mga igsoon. Mao ni ang Kristo nga ilahang gipangita og dili Kristo nga mo-demand sa iyang gustong ngadto kanila. O klaro kayo mga igsoon nga mao gyud ning mga tawhana nga mubiha gyud kaniya. O ang ikaduha mga igsoon nga atong makita ani nga pasayo mao ang gusto ni Jesus. Kini nga kapitulo mga igsoon diri sa kapitulo 6, usa ka taas gyud nga kapitulo. And part of the reason ani mga igsoon is si Jesus nagsangyaw gyud didto sa sinagoga sa Capernaum. O ang mensahe niini nagdeal sa kamatuoran nga si Kristo mao ang tinapay nga nahulog gikan sa langit aron sa pagluwas atong dili makaluwas sa ilahang mga kaugalingon. Ug ani nga mensahe mga igsoon, Jesus is very direct sa pag-ingon diri sa verse 53. Si Jesus miingon kanila, sultihan ko kamo. Kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, o dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ug mao ni ang mensahe nga wala gyud nila ikalipay mga igsoon nga ilang nadungog. Katong nang lakaw sa verse 66, minglakaw sila tungod kay si Jesus nagsugod sa pagdemand kanila. Ug kini nga demand lisod gyud ni para kanila mga igsoon nga sundon. Ug wala ni sila nalipay sa pag-uban kang Hesus mga igsoon ani nga panahona. Karon notice a couple of things mga igsoon nga nag-involve aron makabaton og kalipay diha kang Kristo. Una sa tanan, ang pagkalipay diha kang Kristo mga igsoon, pagkalipay pod diha sa iyahang pulong. Muning una, pagkalipay sa iyang pulong. Atong lantawon ang bersikulo kapitulo 6 bersikulo 60 sa pag-ingon, daghan sa iyahang mga tinun-an ang nakadungog ni ini ug ming ingon, lisod kaayo dawhaton kining pagtulon ana. Kinsabay makasabot ni ini. Ang pulong nga lisod mga igsoon o sa English pa hard. Ani nga bersikulo nagpasabot og rough, harsh or stern mga igsoon sa English pa nga
nga kahulugan. Pasabot maski unsaon nimo mga igsuon, gyud dili gyud nimo kaya. Atong tanawon ang bersikulo 61 mga igsoon. Bisag walay nagsulti kaniya, nahibalo si Jesus nga nagbagulbol ang iyang mga tinun-an bahin niini. Busa giignan niya sila. Nakapabugnaw ba kini sa inyong pagtuo kanako? Ang pulong nagbagulbol mga igsoon, o sa English grumble, reklamo kung sa Bisaya pa mga igsoon. Si Jesus nagproklama ug labihan kalisod nga kamatuoran nga naghimo sa mga katawhan atong panahon na og pagbagutbot, pagreklamo. Kay ngano, wala sila ganahi mga igsoon sa ilahang nadunggan. Ang ikaduha mga igsoon, ang pagkalipay diha kang Kristo, pagkalipay pud diha sa iyahang pagpamuhat diri kanato. Pag-ingon diha sa bersikulo 63 sa maong kapitulo, mao ang kapitulo 6 mga igsoon, ang naghatag og kinabuhi mao ang espiritu sa Dios ug dili kini mahimo sa unod. Pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo, mabatunan nga ninyo ang espiritu nga naghatag sa kinabuhi. Ug sa bersikulo 65 mga igsoon nag-ingon, og midugang siya sa pag-ingon. Mauman gani nga gisultihan ko kamo, nga walay makaari kanako gawas kon itugot kini sa amahan. Immediately mga igsoon, following ani nga statements, no? Ato dayong mabasa ang daghan kanila nga minglakaw og mingkalagyo, mihunong sa pagsunod kang Kristo. After explaining His work mga igsoon sa mga kinabuhi sa mga tao, wala na gyud dayon sila ganahi sa pagsunod. Namuy-puy ilang mga abanga mga igsoon dayon gi-explain ni Jesus mga igsoon ngadto kanila nga unsa ang iyahang gibuhat sa kinabuhi sa usa ka tawo is a work of grace. Ug walay mahimo ang effort mga igsoon o ang buhaton sa usa ka tawo para sa iyahang katuyuan sa pagluwas sa iyahang kaugalingon. In other words mga igsoon, Jesus was saying that His work is to make His people more and more dependent mga igsoon diha kaniya. Ug ang ikatulong atong makita aning pasayo mao ang pangutana ni Jesus, no? Ug diri sa bersikulo 67 mga igsoon pag-ingon dia, busa miingon siya sa 12 katinun-an. Ug kamo mubiya ba usab kamo kanako? Siguro maingon nato mga igsoon nga si Jesus na dismaya sa iyahang nakita nga mga tao wala nagpadayon sa pagsunod kaniya og minglakaw palayo mga igsoon diha kaniya. Mao pud ni ang panahon diin si Jesus ming atubang ngadto sa iyahang 12 ka mga tinun-an ug nangutana, hasta pud ba kamo mubiya kanako? Ug ani nga panahon mga igsoon ming tubag si Pedro in behalf sa iyahang mga kauban nga mga disipulo. Sa 68 mga igsoon, ingon diri, si Simon Pedro mitubag kaniya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Atong makita mga igsoon nga ang gipamulong diri ni Pedro is really on point or right on target mga igsoon. Bullseye yun. Para sa ila mga igsoon, ang dili pagsunod kang Jesus is not an option. Para kanila si Kristo essential sa ilang kinabuhi, kinahanglan. Nga ingon pa mga igsoon, apart from Christ there is no life. Akong pangutana mga igsoon, is that the case with your life karon? Sa imong kinabuhi karon mga igsoon? Kung wala kay na-establisar nga relasyon diha kang Kristo mga igsoon, would your life change? Karon atong tanawon
Mga igsoon, nganong essential kanila si Kristo? Una sa tanan, si Jesus lang mga igsoon ang tuburan sa kamatuoran. Kadaghanan ka nato mga igsoon sa atong panahon karon, ang kamatuoran nakabase na lang sa atong pagbati. Ug wala na nakabase mga igsoon sa kamatuoran nga anaa sa pulong sa Dios. Ug dili mausab ni bisan kinsang tawhana mga igsoon, maski pag unsa kahugot ang iyang pagtuo sa kamatuoran nga iyang naisayran nga nakabase lang sa mata sa tao. Ang kamatuoran nga giingon ni Jesus sa iyang pulong diha sa Juan kapitulo 14 bersikulo 6 mga igsoon nga nagaingon, "Ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili moagi kanako." Ang kalainan sa usa ka tinuod nga magtutuo ni Kristo ug dili magtutuo mga igsoon is that ang magtutuo nagatuo nga walay kamatuoran apart kang Kristo. His word is the final word sa ilahang kinabuhi. And it is also the reason why mga igsoon they are being steadfast sa ilahang pagtuo. Nagbarug sila nga lig-on ug walay ug dili matarog mga igsoon. Ngano? Mao ni ang mga rason nganong si Pedro wala gyud ming lakaw. Kay para sa iya mga igsoon, apart from Christ there is no truth. Ug kini nga kamatuoran mga igsoon essential kaayo sa ilahang kinabuhi. Ug ang kaduha mga igsoon, siya lang ang bugtong manluluwas nga masaligan. Sa pagingon diha sa 69, nagtuo kami og nasayod nga ikaw mao ang balaan nga mianhi gikan sa Dios. Para kang Pedro mga igsoon, and those nga nagpabilin uban kaniya, ang pagtalikod kang Hesus nagpasabot pod og pagtalikod sa anak sa Dios og sa bugtong paglaom sa ilahang kaluwasan. Katong mintalikod mga igsoon, they are just interested in Jesus to some degree lang. However, they walk away from Him. Why? Because they felt like nga kaya man nila mga igsoon buhaton ang kayang buhaton sa Dios. Para sa ilaha, unsa pa may pulos ni Kristo nga kaya man nilang buhaton. Ikaw mga igsoon, mabuhi ka apart kang Kristo? Kung nabugnaw ka sa imuhang pagpangalagad diha kaniya mga igsoon, mausab ba ang imuhang estado sa imuhang kinabuhi o sa imuhang kinabuhi nga umaabot? Ang pulong sa Dios nga atong gitun-an karon mga igsoon, klaro kaayo sa tanan nga ang atong pag-ila kang Kristo ug pagsunod kaniya is not optional lang mga igsoon. They are essential gyud sa ato ang kinabuhi. Maingon man nga dili ta pwede nga dili mo kaon mga igsoon ug dili mo inom. Maingon man nga ang adlaw nga mo subang, mo salop gyud na mga igsoon. Whether you like it or not, mauna ang ato ang kailangan sa ato ang kinabuhi. And the same mga igsoon sa atong buhi nga Dios nga mao si Jesucristo. Essential kayo siya sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Aron kita mahimong steadfast, makalahutay, makapadayon. For without Him mga igsoon, wala gyud tay mahimo. We cannot walk away no matter what mga igsoon nga gi-require sa Ginoo diri kanato. Naay usa ka ilustrasyon mga igsoon that in 1970 ang NASA mga igsoon nag-launch og Apollo 13 no nga mission. Kadaghan naman nato ni nadungog mga igsoon nga istorya, maingon man sa mga previous nga wali ni Pastor Bobby. This is one of the illustration mga igsoon nga makahatag kanato gyud og picture sa ato ang paseyo karon. Sa dihang ang maong voyage o mission mga igsoon, nag-atubang og grabe ka kritikal nga desisyon nga kailangan buhaton nga magbutang gyud sa mga kinabuhi sa maong mga crew mga igsoon sulod niini. No? Si Gene Kranz mga igsoon, siya mao ang lead flight director para sa mission control
atong panahona. Nag-ingon siya ngadto sa mga crew sulod sa command center mga igsoon didto sa Houston ug nahinuon kining famous nga statement karon mga igsoon. Iyang giingon, failure is not an option. Ang kalainan sa usa ka disipulo mga igsoon ug sa mga tao nga mingundang sa pagsunod kang Kristo para sa hunahuna sa tinuod nga magtotoo, dili gyud option para kanila ang pagbiya. Magpabilin gyud mga igsoon. Magpabilin gyud ni siya sa pagbarog nga malig-on. Whatever it takes mga igsoon. Why? Because for the true disciples, Jesus is the only source sa kamatuoran ug siya lang ang manluluwas nga masaligan. Ug alang sa atong pagtapos mga igsoon na ay tulo ka pangutana nga kailangan nato tubagon. Sama sa akong giingon sa atong pagsugod mga igsoon. Kailangan nato tubagon og pamalandungan nga makita nato aning atong paseyo karon. Ug pinaagi ani mga igsoon nga pangutana ato pong masukod o ma-evaluate ang atong mga kaugalingon kung tinuod ba gyud ta nga mga disipulo nga lig-on o malahotayon diha kang Kristo. O basin usa lang ta sa mga tao sama sa gisgutan sa atong paseyo mga igsoon karong kahaponon nga mingkalagyo nga nangawala mga igsoon tungod sa ilahang taphaw nga pagtuo kang Kristo Jesus. Una nga pangutana, kinsa man gyud si Kristo sa imong kinabuhi? Igsoon. Are you interested in Him to some degree lang? O do you just pursue Him? Sort of, sa usa ka trial basis lang mga igsoon. Or, nagsunod ka, kay curious ka sa buhaton ni Kristo sa imong kinabuhi. Sa laktod pa nga pagkaistorya mga igsoon, nagtuo ka kaniya kay naalang kay gusto nga maangkon, nga personal. Just out of selfish ambition. Kaya kung diha lang nakabase ang ato ang pagkakristohanon mga igsoon, dili gyud layo ka nato nga mawala yun ta sa unahan. And mind you, brothers and sisters in the Lord, ang atong Kristohanong kinabuhi is not all about amusement. Sa ato pa, kung ikaw gasunod kang Kristo, tungod na curious ka sa iyahang gahom, na curious ka sa iyahang gihatag o probisyon mga igsoon, nga ipakita niya kanimo, then ang imong pagsunod sa iya, mupadulong gyud sa pagtalikod kaniya mga igsoon. O ikaduhang pangutana nga angayan natong pamalandungan, mao nga naa bakay kalipay diha kang Kristo. Ang pagkalipay diha kang Kristo mga igsoon mao ang pagbaton og kalipay diha sa iyahang pulong ug sa iyahang pagpamuhat sa ato ang kinabuhi. Dili ang kinabuhi nga puno sa pagbagulbol, puno sa pagreklamo, pagbagutbot, tungod sa mga kasinatian nga dili maayo. Nahitabo sa ato ang mga kinabuhi. Ang atong pagpangalagan sa Ginoo, igsuon, dili kini kondisyonal. Kung dili maayo ang pangitabo o wala na hiyon sa imuhang gihunahuna o sa imuhang gusto, mupahulay ka sa imuhang pagpangalagad. Dili mga igsuon. Sakop ang giingon, dili kondisyonal ang ato ang pagpangalagad diha sa Ginoo. Kundi makabase ang atong pagpangalagad tungod sa kibuhat ni Kristo sa ato ang mga kinabuhi sa pagluwas kanato. Pinaagi sa iyahang pagpaula sa iyahang dugo didto sa krus sa Kalbaryo mga igsoon. Sa mga kamatuoran nga diha lang makita kaniya. Ug ang ikatulong nga pangutana mga igsoon, si Kristo ba essential? Kailangan ba sa imong kinabuhi? Nga wala gyud kay kapaingnan mga igsoon kung imong unaon-naon apart kaniya. Sama sa giingon ni Pedro, asa pa man kami moadto Ginoo, ikaw lamang ang naay pulong sa kinabuhi. Kung ang kalisod moabot mga igsoon, makaingon ba ta sama niini? Nga siya lang ang source sa tanan kamatuoran.
ug kinabuhi. Ug siya lang ang atong bugtong manluluwas. Mga igsoon, whether we like it or not, pila ka tuig gikan karon kung dili patakwaon sa Dios ngadto sa iyahang kiliran, we will be at least following Him diri ani nga kalibutan. However, chances are naagyoy uban kanato nga mutalikod diha kang Kristo ug mubulag diri nato sa giingon pa ni Juan mga igsoon ani atong pasayo. The question is, how do you prevent kining paglayo, pagtalikod sa atong buhi nga Dios nga mahitabo sa atong kinabuhi mga igsoon? The answer is, sunod kang Hesus. Magpapilin kang nga lig-on diha sa iyang atubangan mga igsoon. Dili kay naa kay gusto lang nga makuha, but simply because He is the only hope sa imong kinabuhi. And I hope mga igsoon nga kining pulong nga atong nadungog karon maghatag kanato og kusog sa pagtindog nga lig-on diha atubangan sa Dios, pagpabilin, pagbarog nga malig-on mga igsoon diha kang Kristo. And kini nga mga pulong nga mga igsoon nga atong nabati karon mauni ang manuktok sa imuhang kasing-kasing kung imuhang gugma sa Dios mga igsoon, ang imong pag-ila, ang imong relasyon sa Dios nabugnaw na. Tungod sa mga sirkumstansya nga gakaabot sa atong kinabuhi, nga gakahitabo karon sa atong palibot mga igsoon. Sa ato panggisgutan ka ganina, ang ato ang pagsunod kang Kristo. Dili kini kondisyonal kung maayo mga igsoon o dili padayon kita mo barog nga lig-on diha kaniya. I hope and pray nga kini maghatag kanato mga igsoon og bag-ong kinabuhi. Bag-o nga perspective, bag-o nga mga butang diin ma-renew ang ato ang relasyon diya sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Nga moabot ang punto kung naay mga problema ug sa dihang pangutan-on kita mga igsoon ni Kristo. Makatubag ba kita sama sa gitubag ni Pedro mga igsoon nga Ginoo, kinsa may among kapadulngan o kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhing walay katapusan. Ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga atong naambitan karon mga igsoong karong kahaponon. Atong iduko atong mga ulo magampo kita. Labing gamhanan namo nga Dios, salamat Ginoo sa imuhang pulong nga imuhang gipadayag diri kanamo o gipabati kanamo Lord God. Nga kining mga pulong nga mangita kinig luna sa amuang mga kasing-kasing ug amuang mga panumduman Lord God. Mangita kini og kahimuan sa amuang kinabuhi Lord God, nga magpabilin kini nga buhi Lord, dili nga patay Ginoo sa amuang mga kinabuhi, kundili mangita kini og kahimuan Lord God. And Lord, salamat Ginoo nga kining mga pulunga nga among nadungog karon, kini maghatag kanamo ug katakos, maghatag kanamo og kusog Lord God sa pagpadayon nga lig-on diha sa imong atubangan Lord God. And no matter what Ginoo ang may tabo sa amo ang palibot, magpabilin kami Ginoo diya sa amo ang pagtuo. We will stand fast, Lord God, in the faith. Kinasayod kami, Lord, nga ikaw mao ang naghatag kanamo sa kinabuhi, Lord God. Nga dili mo waver, Lord God, kung dili magpadayon yun. Ikaw ang mag-sustain kanamo, Lord God. Salamat Ginoo sa tanan nga imo ang gibuhat sa among kinabuhi, Lord. Ug sa imo pag yung pag-abuhaton sa among kinabuhi, Lord God. Diin kami mahimong effective, Lord God. Diha sa amo ang pagpangalagad kanimo nga imo ming gamiton, Lord God,
as a vehicle, Lord, nga moabot sa mga katawhan, Lord God, nga wala pa nakaduol diha kanimo, Lord, ang imuhang pulong sa kaluwasan. Gamita kami, Ginoo. Nasayod kami, Lord God, nga ang imuhang pulong maorag yun ang makahatag og kaayuhan sa mga samaran, makahatag og kaluwasan. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord God, sa kinabuhi nga imuhang gihatag kanamo. Salamat, Ginoo, sa kusog, Lord God, sa paglahutay. Luyo sa mga kalisdanan, luyo sa mga kakulian, trahedya, mga problema, Lord God. Magapabilin kami, hangtod, Ginoo, sa imuhang pagbalik. Lord, among ibalik tanan dungog ug himaya diha lamang kanimo. Amen and amen. Ang grasya sa Amahan, ang gugma sa Anak, ug pakigdait sa Balang Espiritu, manaa kanato sa ngalan sa Amahan, Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen ug amen. Natapos na ang atong panimbahon, mga igsoon. Ang Ginoo manaa kaninyo.